Kumusta ka mong tanan dinha? Hinaot pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato. Daghan salamat sa mga tawo nga nakatabang og dako aron nga kita maka Bible study. So sa dili na tayo magdugay, atong ihatag ang tanan, sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit no, daghang salamat sa panahon nga kami makatuon sa balaang pulong. Sa balaang pulong nga maoy makatandog sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang tagsa-tagsa na kahuna-huna o kasing-kasing. Hinaot pa unta nga kami malipay sa pagtuon sa imong pulong. Hinaot usab nga masabtan namo nga imo kaming gihatagan og dako nga task, dako nga trabaho, nga kami ang mahimong asin, kami ang mga suga dinhi sa kalibutan. Daghang salamat usab nga imo kaming giluwas sa among kasalanan, kay wala kami mahimo kung ikaw wala nagpakamatay dito sa Kalbaryo. Ginoo, hataga kami kasing-kasing nga malumo, mapasayloon. Kining tanan among gihatag sa ngalan sa among Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsoon, naa na ba mo sa sinulat ni Matthew Kapitulo 5. Sa usang simana gatuon kita og makatingala og husto. Kay ang gitudlo ni Jesus wala sa moingon nga ang mga sikat nga mga tawo kinahanglan malipay. Ang mga relihiyoso kinahanglan malipay. Miingon siya si Jesus makatingala nga kung kinsa kadtong miangkon nga sila makasasala. Nga wala sila mahimo. Nga ang kaluwasan dili gikan sa ilang kaugalingon kundili gikan sa langit, gikan sa Ginoo, kung moangkon kita nga kita makasasala. And then after that, kita maghinulsol sa atong sala, and then mapasaylo kita. Ingon si Jesus, kinahanglan nga kamo maluluyon, kinahanglan nga maglipay mo lokso kita kung ang mga tao ang mga kontra gikarate kita, gitorture, malipay. So kontra culture ang gitudlo ni Jesus. Nganong malipay man nga kita naglisod mas kinabuhi tungod sa atong pag-follow, pagsunod kaniya. Daghan siyang mga saad nga gihatag kung kita sundon, kung atong sundon siya, og may bawaan nato kung unsay pinaka-importante sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. So, karon akong ipahinumdum ninyo nga sa panahon karon ni Jesus, sa bag-o pa siyang pagsugod, daghan ng mga tawo nga mituo, misalig kaniya. Daghang ang uban siguro ang purpose or ang goal lain ang pagsunod kaniya. Apan atong mahibaw-an nga kining mga Hudiyo sa mga panahon ni Jesus, relihiyoso kaayo ni sila. Adunay misunod gyud sila sa karaan nga tugon sa Bible nila, sa sinulat ni Moises. Mo na giingon nga Old Testament. Ang Old Testament adunay sinulat ni Moises, sinulat sa mga propeta, sinulat ni Haring David. So mo na giingon nila, mo na Bible nila. Og sila gahimo og 513 nga mga balaod nga walay makasunod. So kini sila relihiyoso. So ilang gilantaw kung unsa man yuning teaching ni Jesus, usa ka tawo nga taga Nazareth, taga Galilee. So pariha ba ni ilang gikumparar kung unsa may gitudlo ni Jesus. Kay sila dugay nang gasunod sa ilang mga rabbi. Atong tan-awon unsa man ang gitulo ni Jesus sa mga tawo nga iyaha ang sumusunod.
Guys, abrihan ninyo ang Bible, atong abrihan sa sinulat ni Matthew, Kapitulo 5. O atong basahon, starting sa pagsugod sa Kapitulo 13. Basahon na to. Kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat ni ini, kini wala nay kapuslanan, ug angay na lamang ilabay unya tunob-tunoban sa mga tao. Ilabay tunob-tunoban, versikulo 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Mingon si Jesus, busa sama sa paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron nga magsikat ka. Dili, ang giingon ni Jesus, aron nga makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygon nila ang inyong amahan nga ato sa langit. Ang maayong buhat dili day nga kita magsikat, kundili daygon ang atong amahan sa langit. So, unsa may giingon dinhi ni Jesus sa mga tumutuo niya? Mingon siya, kamo ang asin o kahayag. Unsa maning asin, kita nahibalo og unsay asin. Ang asin makapalami sa pagkaon. Kung ang atong sudan kalamunggay lang og talong, adunay gamayng asin, lami kaayo. Maunay makapalami sa pagkaon. Apan kung sobra naman asin, ma-high blood. Ako usay kung mopauli sa Pilipinas, tungod kay high blood ako. Apan na ako'y maintenance. So ang akong blood pressure, gi-maintain ako og 125/75. So maayo. Apan nag-amping gihapon ako sa pagkaon. Jutay na lang humay akong kaunon og ang mga sudan og mga utan walay asin. So kadaghanan nga mo bisita nako, miingon sila, wala may lami ang imong sudan kay walay asin. So ang asin makapalami. So unsa may giingon ni Jesus dinhi nga kamo ang asin, kamo ang magpalami dinhi sa kalibutan. Miingon siya, ang giingon gyud niya nga kamo ang asin sa unang panahon. Unsa maning asin gyud? Sa unang panahon kay walay refrigerator, ang mga karne o mga isda ilang butangan og asin pareha karon para mulungtad og dugay, ma-preservar, dili madunot, dili mabaho. Ang asin makatabang. Sa unang panahon usab, ang asin dako ni og halaga, dako ni og value. Kay ang mga sundalo sa Romano, usahay ang sweldo nila asin. So mingon sa Jesus, kamo ang asin, dako kitag value. Kamo ang dolyar sa kalibutan. And so to speak, og miingon siya, kamo ang magpasarap sa kalibutan. Unsa may paglantaw sa inyong silingan kung kamo tinuod gyud nga Kristohanon, nga kamo napasaylo sa Ginoo, napasaylo sa iyang dugo, unsa may makita sa inyong mga silingan sa imong kinabuhi? Kamo ba ang asin o kamo ang sili? Nawad-an ba na mo og lami ang asin nga ibalibay na lang?
unsa may usa sa mga asin, nagpasarap ba kita sa atong katilimban? Ikaw kung ikaw ang Kristohanon, nakita ba nila ang imong kinabuhi nga murag asin ka? Ikaw ang nakapalipay sa imong pamilya, sa imong mga silingan. Nakita nila ang kinabuhi mo nimo ug makita usab nila nga ikaw ang example sa atong Ginoong Kristo. Miingon siya, kamo ang asin, dili lang sa usa ka lungsod, kung dili mingon siya sa kalibutan. Dako kaayo ang responsibilidad nato kung tinuod kitang Kristohanon. Ug mingon usab siya, kamo ang unsalan man, kamo ang suga sa kalibutan. Dili lang sa kalungsod kundi kalibutan. Dako kayo ang complement sa atong Ginoo nga kitang mga Kristohanon. Dili katong mga relihiyoso, dili katong mga sikat nga mga politicians. Wala, miingon siya, kamo ang napasaylo, mao ang suga sa kalibutan. Unsa maning suga? Kay balo kitang tanan na hibalog suga. Kung muadto ta sa usa ka lugar nga walay elektrisidad, importante ang suga, ang flashlight, para dili kita mapandol o makaabot kita dito sa atong adtuan nga walay may tabo. Mao usab kana miingon si Jesus, kamo ang suga dinhi sa kalibutan. Kamo ang suga kay ang kalibutan karon. Kung wala si Jesus, ngit-ngit ang kalibutan. Mingon sila, kamong mga Kristohanon, dili ang relihiyoso, mao ang suga. So dako kayo ang paglantaw niya nga kita ang suga sa kalibutan. Nga ang suga aron nga kita ug ang ubang mga tao nga kita ang magpahayag aron nga sila makaagi sa dalan, aron nga sila makaadto sa balay nga gipreparar sa Ginoo ang sa langit. Kita mag-iwag. Suga ba kita sa atong mga silingan? So importante kayo ang gisulti ni Jesus kanato. Dako ang atong responsibilidad. Dili lang day basta-basta nga moingon kita nga ako Kristohanon. Dako ang responsibilidad nga makita nila, nahibulo ba mo nga si Jesus miingon siya nga siya ang suga dinhi sa kalibutan. He is the light of the world. O karon miingon siya, kamong sumusunod nako, kamo ang suga. Wow. Maayo ka ining gihatag niya kanato. Apan dakong responsibilidad. Versikulo 17. Pagtulon-an mahitungod sa balaod. Kining giingon ni Jesus karon gikumparar niya sa pagtuo sa interpretasyon sa mga Hudiyo, sa mga religious leaders nila o sa iyang gitudlo. O gi-interpretar niya ang gitudlo sa Old Testament. Kay napalayo na ang interpretation sa mga Hudiyo. So mao nang iyang gi-interpretar kung unsa man gyud tinuod nga sugo ni Moises, sugo sa atong Ginoong Kristo, atong tan-awon. Pagtulon-an mahitungod sa balaod, importante sa kanila. Sa ilang panahon, ang sinulat ni Moises, ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, o ang mga sinulat sa mga propeta, o ang sinulat ni David sa mga salmo, mauni na pundo ni, mauni giingon nila, mauni ilang balaod, dini ilang gihimo, ang ilang kinabuhi pattern dinhi sa Old Testament. So atong tan-awon kung maayo bang ilang pagka-interpretar
o layo ba sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 17. Niingon si Jesus ang atong manluluwas. Ayaw ninyo huna-hunaa. Iyang giingnan ang mga Hudiyo. Ang iyang generation, kadtong mga sikat nga mga reliyoso sa ilang country, sa ilang lugar, mingon siya, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako. Mianhi gikan sa langit, mianhi siya sa kalibutan. Sa wala pa si Moises, dina na si Jesus. Sa wala pa si Abraham, dina na siya. So mianhi siya, mianhi ako. Aron sa pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini. Kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. So miingon siya sa hustong sa hustong kahulugan. I'm sorry. Dili niya daoton, dili niya isalikway ang balaod. So miingon siya, favor ako sa mga gitudlo ni Moises sa mga propeta, mao ni Old Testament. Mingon siya, timan ikini, samtang anaa pa ang langit o ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit. Kanang giingon ni Jesus nga gamay nga kudlit, muna yung youth, usa sa ikapulo sa alphabet sa mga Hebrew, kanang ikapulo, gamay kaayo na nga kudlit sa ilang alphabet. Ingon siya, mo na giingon niya, ang labing diyutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Naipulo nga matuman ang tanan. So, ang paglantaw ni Jesus sa balaan nga kasulatan, dako kay sa paglantaw. Miingon siya, bisan dili pa gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Dili mahunong ang kalibutan kung hindi dili matuman. Unsa may buot ipasabot ni Jesus? Si Jesus, siya lang ang makahimo sa pagtuman sa balaod. Kay nganuman, kay siya lang ang makatuman sa balaod. Walay lain, kundi siya lang. O dinhi giingon nga siya lang ang maka-interpretar sa balaod. Siya lang makahatag og example kung unsay tinuod sa pagsulod sa balaod. So dako kay ang paglantaw ni Jesus sa Bible, mao nang gatuon kita sa pulong sa Ginoo. Mao na nga daghan kaayong mga sa 500 years ago, daghang mga tawo nga naantigo unsaon pag-interpretar, gisunog sila. Apan sila nagpakamatay sila. Aron nga kita makabasa sa pulong sa Ginoo. Kay dako ang paglantaw ni Jesus. Nganong musalig man kita sa Bible? Naibalo ba mo nga ang Bible, ang kinabuhi ni Jesus sa dihang kung atong mahinumduman nga sa pagka si Jesus nabanhaw sa krus, dinay duha ka tawo nga naglakaw sa dalan sa Emmaus. Something like around chapter 20 or so. Naglakaw sila. Nag-istorya sila may tungod ni Jesus nga manluluwas nga namatay. O all of a sudden si Jesus mi-join, mi-uban kanila. Apan sila wala may balo nga si Jesus di ito. And then pagkahuman, nawala si Jesus. Nahibaw-an nila nga, si Jesus maday itong atong kauban. Mingon sila, si Jesus nagtudlo kanila nga siya anaa sa Biblia. Ang mga propeta, si Moises, nagsulti mahitungod kaniya. So, kita makasalig sa pulong sa Ginoo. Aduna po'y usab, nganong makasalig kita sa Biblia, sa history naa, sa archaeological, kung unsay giingon sa Biblia na makita nato. Ang usa-usab
nga mahibaw-an nato kay balo ba mo nga dinay nahitabo sa 1947 sa Coiba, sa cave sa Qumran, usa ka bata nga magbalantay sa karnero. Sa usa ka kuiba nakakita siya og scrolls, mga libro, o kini di ang mga libro ha. Dili libro pares ato karon, pero scroll ni siya. Nahibaw-an. Nga kini ding scroll nga sinulat 2,000 ka tuig nang gisulat to. Nakita 2,000 years after sa 1947. Og ilang gikumparar kung unsa mang Bible nato karon og sa unang panahon. Nahibalo ba mo ang libro nga Isaiah? Pareho. Kung unsay gibasa ni Jesus 2,000 years ago ug unsay atong gibasa karon, pareha. Nailay gagmay nga mga period, kama ang problema, pero masaligan nato. O nahibalo ba mo nga adunay mga 5,700 nga mga manuscript nga naa karon sa atong library nga pila ka gatus ka tuig, og adunay 25,000 nga mga gagmay-gagmay nga mga sinulat nga mga manuscripts nga naa nakita pila ka gatus ka libo. So masaligan gyud nato ang atong Bible karon. Mao na nga si Jesus miingon siya nga siya ang fulfillment sa Biblia. Miingon siya, kanang balaod ako nang gisunod, pero akong interpretasyon ang balaod. Giunsa man niya pananglitan sa Old Testament. Ang mga Hudiyo miingon sila ang Sabado dili ka magtrabaho, magpahulay. Apan si Jesus unsay giingon niya, unsay gihimo ni Jesus, mitabang siya sa mga tawo nga talabangon. Katong nagkasakit iyang giayo. So iya siyang gitudluan kung unsaon paggamit sa adlong igpapahulay. O gipangutana usab siya sa mga eksperto. Unsa may adunay kainglang pagtuo, naghimo sila og mga balaod nila. Og miingon si Jesus, gipangutana siya, unsa may pinaka-importante sa balaod? Miingon si Jesus, miingon siya, higugmaan nimo ang imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, tibuok nga kalag, sa tibuok mong una-una, sa tibuok mong lawas. Og miingon siya, og higugmaon nimo ang imong isig katao. Miingon siya, kini ang balaod sa gugma. Dako ang diferensya sa gitudlo ni Jesus. Ang gitudlo niya nga sa balaod sa gugma. Ang mga Hudiyo sa unang panahon, ang ilang kaluwasan tungod sa ilang kaugalingon, nga sila makaluwas sa ilang kaugalingon. Si Jesus mingon, dili walay makaluwas sa imong kaugalingon, kundi ako lang, ang grasya lang. Mo na giingon sa in English, a salvation through the grace of God. Dili legalism. Si San Pablo, sa tanang mga Hudiyo, siya ang pinaka-stricto, siya ang pinaka-reliyoso kayo. Sorry. Niingon si San Pablo, katong mga pagka-reliyoso na ako, sa dihang akong nahibaw-an ang atong Ginoong Hesukristo sa dalan sa Damascus, katong tanan nga akong gihimo garbage, wala to'y kwenta sa dihang akong nakita ang atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 20. Busa, mingon si Jesus.
sultihan ko kamo ang mga relihiyoso. Dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Kini silang mga magtutudlo sa balaod ug Parisiyo, sila ang pinaka-istrikto. Sila ang pinaka-relihiyoso sa tanan, mag-ampo sa usa ka adlaw kalima. Sige silang muadto sa templo, daghan silang mga offering, mga halad, daghan kaayo na sila. Niingon si Jesus, kung mano inyong himuon, dili kamo makasulod sa gingharian. Ingon siya, busak sultihan ko kamo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung inyong pagtuman sa kabuton sa Dios, sama lamang niining mga tawana. Sa pagkareliyoso, dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Dinhay ilang istorya sa unang panahon nga kung duha lang katawo ang makasulod sa langit, mingon sila, kinilang mga Parisiyo o kinilang magtutudo sa balaod, duha lang sila kung duha lang. Apan mingon si Jesus, kini sila dili makasulod sa langit. Salvation is not through works. It is not through legalism, but it is through the grace, sa grasya, sa kaluoy sa Ginoo. So mao na yung pagtulunan, unsay dakong diferensya sa pagtulunan sa ilang interpretasyon ni Moises o kang Jesus. 21 versikulo. Nasayod kamo nga ang mga tao giinan kaniadto sa ilang pagsunod ba sa Moses. Mingon siya, kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magpatay, manubag niini sa hukmanan. Mingon siya, apan karon ang akong gitudlo. Sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo. Masuko lang ha. Dadon ngadto sa maghuhukom o ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawong hukmanan ug bisan kinsa ang moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa therefore inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Unsa may giingon ni Jesus? Mingon siya, kung muadto mo sa simbahan, nahinumduman mo nga dinay nasilo nga nag-away, nakaaway ka, o unsay nahitabo. Unsa may giingon ni Jesus sa versikulo 24, mingon ba siya, kalimta lang to siya? Dili, mingon siya sa 24, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adtoa dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. So ayaw pagsimba kung adunay relasyon nga naguba nga nakay nakaaway. Biyai na ayaw adto sa simbahan kay dili dawaton sa Ginoo ang imong pagsimba, ang imong pagampo. Makipag-reconcile ka. Mao nay gusto sa atong Ginoong Kristo. Lisod kay na. Minsan unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. So buti pasabot sa simple, ayaw pagsimba-simba kung naa pa kay nasuko kag husto. 25, kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakiguhusay dayon kaniya. Samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto, kay kung moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis o bilangguon kaniya. Si San Pablo, miingon siya nga kung nakay nakaaway, ayaw pa labya og 24 ka oras, imog yung ayuhon. Ikaw ang Kristohanon ang muuna nga makipag-ayo. So lain ang gitulo ni Jesus. Apan mao'y pinaka-best, pinaka-maayo. Pagtulo na may tungod sa pagpanapaw. Mingon siya, nakadungog kamo og giingon kaniadto ayaw pagpanapaw. Kaniadto means sa Old Testament nila.
sa ilang mga practices. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Kini para sa mga lalaki kini. Kay ko ang mga lalaki makakita, apil na ko ani ini nga og naka-short o lain na ang huna-huna. So miingon si Jesus, ikaw nakapanapaw na. Adultery. Sa kasing-kasing lang nimo. Kay hain man gasugod ang sala sa kasing-kasing. Miingon siya, nakapanapaw na ka. Kung imong paglantaw, dautan ang imong tinguha. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Si Jesus siging magsultig impyerno, naagi impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawadan ka og usa ka kamot kaysa itambog ka ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Ang buot pasabot ni Jesus, importante kaayo. Importante kaayo nga sa ato lang paglantaw. Importante ang iyang gitudlo. And then, miingon siya sa versikulo 21, giingon usab kaniadto ang makipagbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag sa kaniadto. Kay balo mo sa unang panahon, kung ang bana sa paglantaw sa bana nga ang pagluto hilaw or ang isda dili may pagkaluto o mga sudan dili may pagkaluto, pwede na siya magsulat nga bulagan kita. Adunay rason kay dili nimo maayong pagkaluto. Mao nay sa ilang panahon. Gamayng sayop lang bulagan dayon. Miingon si Jesus sa 32, apan karon ang akong gitudlo. So diyan ko kamo nga kinsa katong mobulag sa iyang asawa bisan wala magluib. Magluib kaniya makasala. Kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa. Kung magminyo kini pag-usab, bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. So, unsa may atong paglantaw sa atong Ginoong Jesucristo? Unsa may gisugo niya sa mga tinun-an, ang iyang tinun-an, ang tinuod niya nga mga disipulo. Imagine ang giingon ni Jesus nga importante nga limpyo ang kasing-kasing. Kay ang sala, ang pagpanapaw, gikan sa kasing-kasing. Ingon si Jesus, bisag galantaw ka lang sa usa ka babay, nga lain na ang imong huna-huna, nakapanapaw na ka. Kung nasuko ka sa usa ka tawo, bisag wala nimo siya patya, sa paglantaw sa atong Ginoong Jesucristo, nakapatay ka na. Kay ang mga sala gikan sa kasing-kasing. Ang atong korte karon, kinahanglan ma-convicted ka kung adunay witness, kung gihimo na nimo na. Apan ang atong Ginoong Jesucristo, bisan imo pang gihuna-huna, ikaw nakasala na. So, mao ni himuon sa usa ka tinuod nga sumusunod ni Jesus. Si Jesus, dako ang paglantaw niya kanato, ang tinuod niya, kamo ang asin, kamo ang suga sa kalibutan. Mag-ampo kita nga tabangan kita, wala kitay mahimo kung dili tabangan sa Ginoo. Tabangan ni Jesus ang atong kinabuhi. Iduko nato ang atong ulo ug mag-ampo kita.
Amahan namong langit nun, anaa kami karon sa imong atubangan, pasaylua kami sa among mga sala. Palihog og tan-aw sa among kasing-kasing, kung aduna ba'y hugaw sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga ang among buhaton karon dili tungod sa among kaugalingon, kundili nga ikaw malipay, nga tan-awon ka sa Ginoo, nga tan-awon ka ang atong kasing-kasing, tan-awon sa Ginoo. Naghangyo kami nga pasayloa kami sa among mga sala karon. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.